Good morning guys. Good morning. Tanawa guys. Oh. Mata ng bata guys. Nya si Rock Rock ikaon po na nakaon si Rock Rock. Ikaon si Rock Rock. Si Andre kay nag-school. Si God nag-school. Si Miras nag-school. O si Jan nag-school. Kami na lang ang naadiri sa balay kaya ang akong mga anak naa sa trabahoan nagtrabaho guys nya si Marmar ni eskwela akong anak nga kuan katong puti nga akong anak eskwela siya narakrak ini kaon si rakrak itlog yung sudan tagaan pag yun siya ni Uncle o kwarta jis tagaan man sila crack. Internet na sana si karon. Adto na sana silang anji, internet. Sagday lang bata man ana man. Kay pesklahon na nako siya sunod tuig. Kinder. Si Rakrak. Nya guys, ang akong mga anak kay nang trabaho na niya ko. Umban na mao pay paglakaw ni Minchong. Trabaho na siya. Kuan siya ipabalhin siya trabaho ato siya saya katong amo niya nga dato ba ato siya dito katong yang amo yang amo kay babae na yang amo kay kuan man ka na murag gibaylo ba ni baylo ihang gibaylo sila sa iyang ban na kay na kuan man sila amo na niya babae si ma'am na mag-ana sa simbahan. Ay, rakrak, rakrak. Ikaon si rakrak. Ya kama, inday. Yan na ay, palang ka mama ay. Palangga na, humot yung bata ay. Bisig ko ligo, umot. Ligo taron dahil. Ligo meron. Guys. Mo ni among balay guys na. Ibaon pero okay nga kay nagyan man nagbagyo dire gyud tayo ako na problemahan diha kay wala gyud na siya bungbong guys na sus papadite kortaan ni paayo may nagmakadaog tagkon kanang filtres. Thank you for watching. May nanawag ang si Ayo sa pikas na among pikas balay at bang muna ni akong buhat diri guys kani mga bata kana si Rakrak pakanon ako na ipakaon na ako siya nya magbantay ko bata pag yun nya ako pupan mga anak ay nagtrabaho na nya usa kay ni eskwela yan si Israel natuog pa si Israel nakalimot nung ko natuog pa si Israel bilang nako i-video kay ngano naghubo si tanan Rakrak kung magkaon mo okay ra adto kay Lanji. Thank you for watching guys. Mama bata wala